higulmanan sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Sarah. Sari pa ako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Saving All My Love for You. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Cebu City. Nga tumatatampo nagdasingan nga Sarah. Kanang mga lamisa at dulang na sa likod ibutang. Pa, o sige ka bisihan ninyo. Anong daghan maglamisa og mga lingkuranan? Di ba mauli naman si mama ni mo gikan abroad? Gusto na ko i-surprise siya, anak. Nangimbitar ko sa mga sood na mong higala. Una sa tanan, mother-in-law na ko siya. Di na ko siya inahan. Ug ikaduha, nagasto-gasto pagid ka og dako para lang niya pa? Nak, wa pagiday ni mo madawat nga. Wa pa pa. Og di na ko madawat kay usaray akong inahan. Sarah. Kapuya ba nagpakikatubang sa mga tao dito eh? Mas may pagdrilang kus likod. Mingaw. Sarah. Ay, kabayo! Sorry. Nadit tao di ha? Oo. Ay, amigo ko ni Papa nimo. Kaedad sila ni Papa? Di palagi siya tikuwang tanawin. Nakay gustong isulti. Ha? Gitutukan magukuni mugmayo. Sorry. Nganong mo man ka mo apil og tapok nila dito? I don't know. Usay, ganahan nga ako ra usa. Ikaw, nganong niya mga din eh. Parehas ta. Gusto sad kong mag-inasara. Unya, duha naman ta din eh. Wa tay choice kundi magtabi. Ay, ako na si Raymond. Aligri mo na ka ika-esterya, Tito Raymond. Abi ni mo no, gawas nga dili pa kagawang tan-awin. Makasabay sad ka sa akong mga istorya. Mas ganahan si kong nga mag-istorya. Kanabang mga batan o kay imbes nga magkatiguan ko, magkamata ko. Tinuod gid na. Abi ni mo, gusto kong mas mausban pa ni. Can I have your contact number, Sarah? Unsa? Giagda ka niya glaag? Oh, Unya, nisugot ka. of course. Huy, noon sagot ka. Nangita kag asukal di papa? Amaw. Nga nagutaw magkinala kong sugar daddy, no? Wa may problema sa kwarta. So, unsa may rason nga nisugot ka nga makiglaag niya? I like you, Tito Raymond. I like it too, Sarah. Pero for sure, ang imong amahan ra mo ay dili makauyo na ni. Unyang imong asawa. Gisultihan na ta ka. Wa na mi. Nag-ipon na lang mi sa usa ka balay para sa mga bata. Pero mangutan ako nimo. Makahimo ka ba sa pagbuwag sa imong asawa para nako? Ha? Tubag ako. Kung musugot ka nga may relasyon ta, biyaan ako ang kong asawa. Pwes, biyain na lang daan. Kay sugod ka ron. Kita na. Sure ka? Unyagi mo, Papa.
Nabuang ka na, Sarah? Wala ba yung laing lalaki sa kalibutan nga si Raymond magyud ang imong nagustuhan? Pagdarong, ha? Undangan ang kabuang nimo. Og dili ko, unsa may buhaton nimo? Sarah! Ayaw kog butis sa kung gusto. Pasagdi ko. Sama sa kong gibuhat ninyong duha ni Tita Doris. Sarah! Sarah. Kadil. Ano man? Sigurado ninyo ka, ani. Yes, Raymond. Sigurado na ko. Dali na. Buhaton si gusto ni mo buhaton. Raymond. Sarah. Oh, nga nang niunong man ka. Na ako'y gustong ihatag nimo. Unsa man? Diara. Oh, kwintas? Yes, Sarah. For you. Raymond, di naman ko kinahanglan nga. Ganahan ko. Okay? Dali, akong itawag nimo, eh. Okay na. Angayan kay ka. Ug di ko gusto nga hubuo na lang imo. Yes, sir. Yes, bakasyon na. Wala na may klase. Pwede na akong makalaag-laag. Ako tawagan si Raymond. Di man siya makontakt. Mano ka? Busy siguro. O nga na lang, tawagan ako usap. Tubag ka, Raymond. Tubag ka. Hello? Kinsa ni? Ang yakat ng asawa. Anong naani ang phone ni Raymond? Pila ka adlaw na nga way paramdam na ko si Raymond. Di na siya ko mahimutang. Ayaw kong ina nga napulaan na siya na ako. Ug nagbalik sa siyang asawa. Dili pwede. Tanaw na ko yung Facebook. Anong na yung mga picture o mga post bahay niya? Rest in peace, Raymond. My God, rest in peace. Anong... Pa! Wa na siya. Anong wa makabusulti na ako pa? Oh, nga naman. Seryoso ba gud itong imong giingon nga relasyon? Pa, seryoso si Raymond. Seryoso ko sa mong relasyon. O gani, biyaan magay niyang iyang asawa para nako. Og nituo kasat. Anak, wa na si Raymond. Kalimti na siya. Bata ka pa kayo. Wa ka pa makasabot sa imong gibate. Mahal na ko siya pa. Mahal na ko si Raymond pa. Oh, Sarah. Kung unsa kanino tang akong gibati sa diyang nag-uban pa mi ni Raymond, mausad ang kaguol nga akong gibati pagkahanaw o pagkawa na niya. Di lang ko makaadto sa iyang haya. Di ko makakita niya sa katapusang higayon. Di na lang kutob o daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.